Mangutana ko ka ng mga tigulang, mangutana ko mga tigulang, dangon sa manina, kanindam ko na ko. Unsay mo pasabot na ingon tigulang, kabalo ka ng damgo, kabaliktaran biya ng damgo. Mo ba? Kabaliktaran? So, di ba? Ikaw na naman ang ginaingon sa mga tigulang, kabaliktaran ng damgo? Ginoon mo na. Labi na sa mga Bisaya, kabaliktaran ng damgo. Pangutana po ko, sa damgo, kabaliktaran mo gyapon. Ikaw wala pa na. So, kabalo ka igsoon. Usa ko nag-birthday, nag-edad ko katong usa ko mag-32. Usa ko mag-32 ka birthday. 35 naman ko karon. Usa ko mag-32 ka birthday nako. Kanang lain ako pa paminaw ba? Kanay nagpost ako nagatulak sa ako kanang magbasa kag Bible. Kunya ako kay siyempre puro bisyo man.